Der! Oh! Isa naman po na yung chat-chat din na Yung mo na po mabarkada? Ano po may plano mang laag no? Sa mga barkada na po. Pag-ura kay ko kauli, imo na po kong palakwan. Di na ako na hulde. Dapat ang jud ha? Kay si Queen ako ibilin sa imo kay nako na tuon. Lagi! Cross my heart! Dili lang yung mulakaw, dili na meron. Ay, close my heart ha? Mabala lang na kung mulakaw ka karon, bantay ang jud ka. Asa man ka mulakaw? Nako ya tuon sa downtown basin mahapunan ko. Kaya po din ni mumuli eh. Ay, nagreklamo da. Oy, Queen! Naman ma! Ayaw magpabadlong dali ha kay mong papa rin mabilin sa imo ha. Asari ka ma! Nako'y balito nito sa downtown. Apilig man ka ma ha! Katong Barbie! O sunod dito, mulakaw sa ko. Ipabadlong. Ay! Pa, ikaw dyan bantay sa kuha ha! Hadyog lakaw-lakaw! Dili eh, dili na ta. Mga tuog rata ha, pantay ka. Pa! Kami ka nang kunoy. Ang gadur. Kami na pre oy. Sa tuba pre. Ayo! Uy, kinsa man ron? Ayo! Nay na Pre! ngayon. Sunggaw-sun. Dara ka. Ayo! Pre! Pre! Ayo! Pre! Uy, pre! Siya to, pre! Pre, oh? Dating gawi ba? Shit na punta! Tara na pre! Sabay gidugaya ni wala na. Tara pre! Shot na punta! Tay, pre, lamia ang taana, pre, ay. Pero, naman ko daw ang bata diri, ipabilin sa kuwa ba? Lakaw mo si Mari dito sa downtown karon? Sus! Under Bisaya day ka pre! Unsay under Bisaya, pre? Under sa asawa ba? Grabe pun mo makakantsaw, pre. Karon pagay ko kabantay sa kong bata, kinilakaw si Mrs. Awa nyo dyan pre! Under yung kasong asawa pre! Pre, sa may maayong diskartean ni pre, kaya pa mo gud natulog. Makatulog na, makasibat ko. Mas maayo pa, pre. Paim na nagpampatulog, pre. Ito pre, mas mayo. Bitaw day, pre, no? Kasi may makapalit sa inyo, hadya. Ako pre, matik na! Pa! Dali na dali! Baka matug na ta! Oh, lagi. Pre, ako sa patulogon, ha? Tulog na, ha? Umangod ko katulugon pa! Ay, katug na lang gud diha. God, bahala di ka katulog. Katug na diha, katulog. Lagi ko katulog eh! Gutom ko! Aw, day, mga sa tagpan. Na may pan dito. Ang akaw yaman si pare. Ha? Pare, napasulod. Ako yung naman. Kining kuan ba? Ang patulog. Oh, sige. Si pare, diya lang sa ka, kadiyot lang sa ha. Pre, nara pre. Yan ni boy. Kweng! Unsa man ta? Dali na. Ikaw na diri. Ano? Dali. Mag-apusa ta! Sige. Amen! Dami. Ate lamia pa! Kayang pare, uy. Dugay man kagawas. Asan tuwa na to? Hapit na tayo sa kauras diri ba? Para nakuhaan? Siya pre. Nuktok mo siya pre. Lain na naman paabot, eh. Katugon ako pre. Dugaya to eh. May bata lagi. Ganda ka nito lagi. May nakatulog. Anak niya. True. Dudula naman to. Asalis pa rin eh. Tara, to na to ta. Tayo, klaro pare bay. Pre! Pre! Sus! Taunsa nakatulog man na oh. Siya may nakatulog hino. Abi kung bata mo gipatulog. Sus nagpo pa yung laway. Uy ayos pa rin. Tara! May klaro na yun. Sus! Ayun eh. Tara!